Kang katuning kang Rex. Mamasamo? Ah, sa? Ah. An. Ari milam sa butong ano sa pikas miniagi. Ngano di na pwede magian sa pikas? Ah, ari lang tanang agi. Mao gid kisa tong natoy balay dig tiguwang. Na. Kana repolyo. Sibuyas day. Sibuyas nya kanada kanang nabakantihan ah. Takuan kita ha. Oh, na ng padong sa walog. Si kaglakaw sa dulpog. Oh. Gisisiw ug lakaw ay mga kachinalas. Rina. Loh. Sumpay ni sa utihan? Mo na ni? Ah, padong walog. Agi ta dako kaya ang gibombahan. Loh. Kuha ang kakao. Imo nang kaunon? Ha? Asa ka na dong? Unsa na dong? Iyay lami kay nagtamoy ana. Tilawan na nato. Nah. Wala hilakay. Lo sa yutig ko sa laga. Sumpay sa itihan. Abot na kita sa itihan guys. Butas slag cow. Almar shock slag cow. Sa yutihan. Wala na. Oh, bakante. Ikaingin na bakante. Mo ning kamaisan. So na repolyo ni. Okay. Oh, dakuos yung ano eh, kisa repulyo. Ha? Kato babaw mo to'y sibuyas. Kana babaw mo na ihang mais. Mais mo din ano? Kani mais hando dito, kana. To babaw. Pagkadakuos yung maisan.